Fiesta opisyal karon sa nasod, way klase ug trabaho tungod sa paghandom sa ika-83 nga araw ng kagitingan. Gitimaan kini sa dain-laing bahin sa nasod, lakip na dinhi sa ato nga mihimo og simple nga seremonyas. Niyang report. Usa ka 21 gun salute ang gihimo sa mga personnel sa SWAT sa Mandaue City. Gipahigayon kini atul sa programa sa City Heritage Plaza paghandom sa araw ng kagitingan. Ning maong adlaw, gihandom ang bayanihong buhat sa mga sundao, Pilipino ug Amerikano, lakip na sa mga sibilyan nga namatay pagdepensa sa demokrasya. Gihimo sa mga opisyales ang floral offering paghandom sa mga nakigbisog kaniadto. Gitambungan ang programa sa mga city officials, department heads, ang mga empleyado ug mga kadagkuan sa lain-laing opisina, lakip na sa mga law enforcement agencies. Giila usab ang tagsa-tagsang bayanihong buhat sa mga tao sa modernong panahon. Every honest act of service, every effort to uplift our communities, and every move to make our city stronger is a reflection of that same spirit of kagitingan. Gisaunog sa dakbayan Sugbo ang araw ng kagitingan sa Plaza Independencia kaninang buntag. Una gipahigayon ang paghalad sa buwak sa Veterans Memorial Marker sa Plaza Independencia nilang Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ug Vice Mayor Dondon Hontiveros. Humanin gipahigayon ang gun salute sa mga sakop sa Armed Forces of the Philippines. Gihimo ang hamubong programa ug gisunodayon ang paghalad usab og buwak nga rosas sa mga war veterans ngadto sa Memorial Park. Lakip sa misalmot ang masakop sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines ug ubang ahensya sa kagamhanan. Gihimugatan nila ang paghandom sa kaisog nga gipakita sa mga bayani kinsa miula silang dugo pagpakigbisog alang sa pagpanalipod sa nasod. Ako si Alan Domingo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.